Monday morning. Nga to dahil may daw ganiha. Ja. Padilaing isda nga. Makaya. Lusa. Di ba ni isda? Isda tubig. Tilapia. Ano naman yung tituhon ba? May iskuliksihon. Isa kabuk bangus. Suba. Usap ito. Asa ni? Naimbis ka na. Bukan mag-imbis na. Bara lang na. Amo na imbisin na muna daan. Sana hinugas. Sa kapulong brace. Manok. Dito na nakakuan para sa bitsi. Pati din pang kabukag kuan 380. Kapit mo tagwan ng lidag buok. Kaya ipat kabuk per 80 man. Dana naluto ng iskabitsi. Iskabitsing tilapia. Para panood to sa mga mo graduate o K-12 o grade 10 moving up. May naman ko sa bahay. Ibu ka lang tao sa graduation kay ako ka nga to grandstand. Ano yan lamang ko da makipicture o magpapicture ba? O waa. Trabaho na sila. Diyan na, ang pansit. Bami day, bami. Kanton, o bihon, o may manok. Okay na ni. Midyang bihon, midyang kanton. Kantot nga manok. Ngayon may saluhan ni kuli ng hapon. Iya. Kisi. Ki. Ki. I-I. Igon. Oh. Ay. Kia. Kira na. Manang Kia lagi. Ki sunod si Ki. Igon. Oh. O di Ani. Oh. Kaya day. Kaya mas Budoy Nuwa. Budoy Nuwa o Pitjoy Kia. From Lula lang ibutang. Kaya manubo. Daghang salamat sa grasya nga nahimo na morong adlaw graduar og K-12 bahang apong panganay. May gamayng salo-salo. May gamay nila makaon ni gabot panihapon. Mura man ni maabot. Pansit, skabitsi, litson manok, o kaning cake, rice, o naay ice cream. Wapay narutog napay sa kabuk day sugbaon nun, sugba pa. Haran ni gipreparadaan kay nagabot dito nila, di man na sila manugot og ampo mas Ginoo kog manugot to og picturean. Mo ni sila na
Kinihang apong panganay 18 years old na ni. Kani kaduha nag-moving upward ni grade 10. Kaning Pitjoy grade 8. Si Kia nag-graduate ni grade 6 ron ta sila ha sa Garcia. Salamat sa gramayng salo-salo. Sa labaw tanan pasalamat sa Ginoo. Nanyaram lagi ba yung takauban, ulahan. Kit-kit mo kumais na iwat, nangabot sila. Nangabot po to, isip po to magpa-picture. Isip niya. Hilak na lang tago lang eh. Ito katin ang graduation ng moving up. Ang tapos ulit 6 na kay okay pa to. Karon 4 year na. Ano? Yun na bahala sa tanan. Magbilang kag bangka. Makas ng papa. Grade 10. Moving up. Z1 tipas. Sana all. Taman Miss Bay magpicture. Ayaw no. Bigyan na. Good morning. Thank you Lord. Thank you sa kasas kinabuhi. Kamata patarong buntaga. Merkulis pizza ono sa Abril na. Yan pandesal dia. O kape steak. Inom sa ko kape steak. Itaw, kamusta mong tanan? Merkulisan po na, ang uban, huli week na lang uli bag-uban, ang uban habaron. Kamustamos, Ma'am Sara Laila Amid, mainit na tamam. Diya sa MERS and Korea. Good morning. Nila Bilma Macabalo. Good morning, ma'am. Merkulisan to na, ma'am. Mga untag kamuti. Napakodari. Sa nagahuwat. Diha, alis siya. Huwat naman mo. Kaya wapa ko ka. Larga. Wapa maabot. Gipaabot. Sige paabot. Wapa niyang abot. Gato ni sa kaabot. Mainit ka ta. Kaya magkikikurog pamahaw. Sa ono na summer na jud. Apot nag mga lungsod nga kapistahan pero namahing nabasa sa Facebook nga kung ni pista-pista. Kaliso. Pasalamat Dios mga grasya matag adlaw labi na sa mga taong malumong kasing-kasing. Salamat kaadto ma'am. Nakakanunay
nagsunod. Salamat ko kaayo sa mga taong kayo may nagsunod. Naglantaw sa ahang paglakaw-lakaw. Sa ilang mga mensahe, salamat kaayo. Mga taga-gamote. Ginuray magbawas ni mo, ma'am. Ang taga-gamote, kanang kape, stick ni haning batangan o laman sito. Muna naliso na. Hindi magpakaw niya magkape. Kanang saan. Tagal na yun, maligam-gam sa bila. Loy ko nagigagaw hapon nabili ko may katong sa Saudi kay simentado ng gamot bikas hindi nag-uli na at nakauli kay kung tatasunod to ay pa kuno hindi usan gawas o natay balatian lihot gihapon nabili ko may gahapon nakasad ay isang kamot sa siminto, pero ang tikas kamot nagtrabaho. Kaya na-slide si Jas ilang grahian. Diyan, istura si Jas Vice Gira. Hindi ko ng mga amo, nanawag ko na manago ko sila. Nanghila ko ng isang amo, mga anak ng amo. Kaya nadak sa buto-buto. Hindi ko amo nga manago sa ubos asa kuno amo ni kuno manggawas isa kuno giinan isa kuno gibadlon kay nagtarantaman isa kuno giinan nga tamang gawas kay samot mo tos gawas underground ako sila kasi dayon niya no sini katawar siya kay mo sa mga amo nga nanagan pagbuto-buto kuno kay Thomas sa Saudi ako ko lawan naguli na. Next year pa kung sa taman muli. Ay mo lagi po, igatanan, yung mga apo, yung mga anak. Pareha sa mga edad. Di ka na pong gibate, yung kaaman ko, ano din yung malabaw, kaya pili mo uli yung pahaway, sa Saudi di. Asam mo pahaway, asam na mo diok. Pasay diop-diop. Hindi ba dapat din anak? Wala mga na-awit na bulyo nga. Sunay balatian, trabaho gihapon. Ruot ka hanggang isa kabuk-kamot eh. Painit na nila ang pamahaw na. Ba't ko na itong hangi paabot. Gahapon ako pinaabot. Aman yung abot. Abot, kuha yung abot. Wala dyan mga batang. Halika. Job dali.
Ano paabot na? Nay, Kuya Day. Sa grabe talong, oh. Hindi mo uli. Abot na di ay. kado nay. Ha? So, welcome home. Madam. Tiya lagi. Orang badan mismo tuh di. Pili mo mo orang, mo din sumay. Tadul ko. Welcome home si Jangbay. Sana all. Uy, muna na mag-Arabo. Di lagi paabot, dugay di abot. Bitaw, di ari pasubabog di ah. Di lagi paabot. Hindi tinidor. Tama na? Tahu. Tahu. Ito na das miyay dah. Mga dali ng sulpon. Ilang baon sud andit son agis dang. Ito na das miyay dah. Mga dali ng sulpon. Ilang baon sud andit son agis dang. 5 minutes later. Hawak ng bus may sigawa. Kita maglingkuhan.